kagikan. Gusto na ko ipabalo sa inyo, Nay, nga. Magpasa na lang kong requirements, Nay, tay. Sundalo na ko. Saan ko na? Anong bot mo sing ganon? Aki ka, pero mas kaya pa na mo daw ato ni tatay ni mo nga magbayot-bayot ka kaysa magsundalo ka. Ay, Nay. Kung ganahan kag pusil na, palitan ka na mo ni tatay ni mo, pero... Pero sige na, be. Kung gusto ka ni mong sundalo, masingkit na, be. Pusil. Oh, sige. Pusil. Kada. Sige pa. Ako daw. Dapat medyo Batuta. Batuta. Oh, batuti. Kana, pwede kayo. Batuti. Batuti. Oh, Junilo. Junilo. Oh, diba pwede ko magsundalo na ito eh. Pwede yun. Pwede po magsundalo. Pwede yun. Kaya last na lang. Lalaki. Lalaki. Masakit. Yes. Kay mas mabudlay sa akon bilang inahanhi mo na ka. Kung asa ka mo duty, asa ka i-assign. Dili ko mapahimutang na kay, siyempre, away ko na. Mo na si tatay ni mo na. Giingnan ako si tatay ni mo nga mag-early retire na kaga. Dili na ka magsundalo, mag-ship na lang kag tanod. Oh, tanawa ka ron tatay ni mo. Opisyal na sa mga tanod.